Ato na pod ibulgar, mga igsoon, ang bakak sa mga safety nga sila daw ang nagbuhat sa Biblia, sila daw ang tagiya sa Biblia, ug sila daw ang nag-compile sa kinaunhan nga Biblia. Ato na pong ibulgar kani ilang pagkabakakon. Minawa, mga kaigsuonan. Laing pagpangilad, mga higala, ang Latina Vulgata daw ang pinakauna nga Bible. Nakabasa ko na sa post. Usa ni kapagpangilad? Sultihan ta ka kung kinsa ka man nga nagpost ani, ikalima na na kahutong ng imong Latina Vulgata sa Biblia. Unang hutong gitawag na sa una nga Hebrew manuscript. BC pa na, before Christ. Sunod nga hutong, gihubad na usab ang Hebrew manuscript ngadto sa Griego nga lingwahe nga gitawag kini, mga higala, og Septuagint sa tuig 300 to 100 BC, before Christ. Unya, musunod ang ikatulo ka hutong, gitawag nga Early New Testament writings. During na ni siya sa first century nga ang 13 ni ini ka libro out of 27 books sa New Testament gisulat ni Pablo. Naa na sila. Ikaupat, mga higala, nga hutong, kini gitawag nato nga Vetus Latina sa tuig 150 to 200 AD. Ikalima na ng inyuhang Latina Vulgata nga gisulat ni Jerome ubos sa mando ni Papa Damasus I sa tuig 382 ngadto sa 405 AD. Ayaw mo pagingon nga ang Latina Vulgata mo ay pinakauna. Asa man ay mo nagkopya? Paghimo ni Jerome ang Latina Vulgata, unsa may iyang gibasihan? Di nagi naguna. Ang ignorante mag-agak sa kaparehong ignorante, ang equals ana or ang tawag ini resulta ana kabutbutan or gitawag og kabakakan. Parehi ini. Atong tagaan og tawag ining reaksyon karon, sumala pa nila nga ihado ko ng ibisto or ilahado ko ng ibisto ang kabakakan sa Iglesia Katolika nga nag-angkon daw kuno ang Simbahang Katoliko nga ang Biblia iya sa Simbahang Katoliko. Mosugot mog sa dili, ang Biblia iya sa Simbahang Katoliko. Og kanang Biblia ha, composed na siya of Old and New Testaments. So karon, giunsa man nila pagribat kuno kining claim sa Simbahang Katoliko with evidence ha? Giunsa man nila pagribat? Ang ilang gihimo, nagfragmentalized sila. Buot pasabot, fragmented kung baga ilahang gi tawag ining gikuha-kuha tong mga dati nga mga sources. Then human ana, ilahan ning ingon ano man ni kaniadto. Usa ka nakadakong butbot ang atong gistoryahan concerning sa Bible. Regardless og asa na gikuha ang kanang maong gitawag og mga sources, ang point din ha, kanang Bible that composed of Old and New Testament sa Katoliko na. Nga naman, kini man matawag Bible ang tawag ining Old Testament lang or New Testament lang. Matawag ng Biblia kung naa ng duruha, Old and New Testament. O tanawa ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo di man mudawat sa Biblia nga tawag inang ilang scripture, even if naay bahin ang Old Testament niya nang maong gitawag og libroha. So, ang point nako is a Christian scripture. Ang issue about the Christian scripture that contains the Old and New Testament na gideklara sa Simbahang Katoliko ni adtong gitawag og 4th century. So diya pa lang daan si Piat din kabutbutan ning atong mga amigo. Naningkamot gyud sila nagbungkag pero di man gyud sila kabungkag. Ngano man kay ang kamatuoran magpabilin nga ang Simbahang Katolika mao ang tag-iya ni anang maong gitawag Biblia. So lain pang punto. Ingon pa niya, ang Latin Vulgate daw kuno, ikalima na daw kuno nakahugno, kay una daw kuno ang Hebrew manuscript. Pataka naman taon ka, Hebrew scripture. Ang Hebrew manuscript, mao na siya ang mga sources kaniadto nga diin gibasihan sa mga Hudyo sa gitawag og ilahang scripture. So ang tawag kaniadto before the Septuagint, Hebrew scripture that composed of the Protocanon and Deuterocanon. Pero before ang tawag ining Septuagint version, wala pa may kuan, wala pa may official canon ang mga Hudyo at the time. Kadaghan nila gipang tuuhan nga mga apocryphal books sa gitawag og Jewish religion, pero kinsa man ang nag-ingon nga mao ni ang Protocanon og Deuterocanon except sa ilahang gitawag og tradisyon? And at the same time, sa kunang giingon, di na matawag nga Bible ngano man kay wala pa ang Bagong Testamento. So niabot ang Septuagint version. So kanang Septuagint version mao na ang ginasunod sa mga Kristiyanos. Question, kana bang inyong Biblia toy? Septuagint version ba ang source niya na? Dili. Ngano man kay ang gisunod ninyo nga mga sources ang Masoretic text. Buot pasabot ni ana kadtong gideclare ni Ben Joseph Akiba mga around 90 AD didto sa gitawag og Synod or Council of Hamnia. But-buton ni mga tawhana. Di ba? Nya iking pa niya ikatulong tawag ining hugna. Niambag siya from Old Testament, niambag siya dito sa gitawag New Testament. Lahi ng Lahi ng tawag ining canon sa Old Testament ug sa New Testament. Mao ni bantayan nato. Pag abot sa New Testament, ang mga apostoles nagsulat hangtod nga niabot ang panahon nga gideklara sa Iglesia Katolika nga mao ni ang madawat nga mga libro, 27 books nga gipresent na ni Saint Athanasius, Bishop of Alexandria, dito sa synod sa Hippo ug sa kin Cartago ang tawag ining, wala ko masayop. So, ingon ana mga sir ug mga ma'am. So dili pa lang daan si Piat na eh. Ang atong mga amigo man magbasa magpataka bitaw. Nya ulaw biya na masakpan ka. Kanang nagpataka ka. Ngano man kinabi panultihon nga little knowledge is very dangerous. Madisgrasya mo ana. And lastly, ingon pa niya, mas una pa daw kuno ang Vetus Latina kontra sa Latin Vulgate. Actually, kung imong tan-awon, again, for the first 300 years, sa Iglesia Kristiyana, sa Iglesyang Kristiyano, mga sir o gatawag ining mga ma'am, wala pa'y official nga list of books sa New Testament. So, apil din na ang tawag ining Vetus Latina. Nga naman, kasi hinungdan nga, ana nga panahon, wala pa may official Bible ang Iglesia Kristiyano at the time. Na mga nagagamit og mga local versions concerning anang scripture, pero dili pa siya official Bible, kung baga. And at the same time, sa samang gitawag og pagkaagi, ang Vetus Latina daghang tawag ang mga inconsistencies. Mao na nakita ni Papa Damaso I nga naay tawag ining diferensya. So kinahanglan gitawag og mag-translate nga gikan gyud sa original, nga klaro gyud ang sources from the Septuagint, from the Hebrew manuscript, and also from the tawag ining old documents o kini mga manuscripts sa New Testament. Mao na gipatranslate ni Papa Damaso I kang Saint Jerome, nagsugod ni atong 363 until 393. 30 years ang tawag ining translation. So diya pa lang palpak na po ni si Mr. Umpok. Palpak. And lastly, ingon pa niya, unsa man daw kuno gibasihan daw sa tawag ining pagtranslate ni Jerome? Ang gibasihan daw ang Vetus Latina, pataka lamang ka. Ang Katoliko basta mag-translate og tawag ang scripture, di na magbase sa existence or existing rather, existing tawag ining script, mga libro, no. Mobalik na sa original. So, ang Vetus sa tawag in Latina translated na. O translation lang siya, version lang siya. Pero nunca nga nahimo siyang official or nunca nga nahimo siyang official version sa Christian Church at the time. And at the same time, again, mag-translate ang Katoliko, mubalik yun na sa original. Mao na sa Saint Jerome, uban ang iyang tawag ini mga contemporaries, so yun, gitranslate ang tawag in scripture, hangtod nga migawas ang Latin Vulgate or Latin, the common language. Ya mao nang gideklara nga official. So buot pasabot, ana nga panahon paggawas sa Latin Vulgate, naa gihapon ang gitawag Vetus Latina, pero naungusan ang Vetus Latina sa hinungdan kay ang Latin gitawag og Vulgate, insakto man ang translation. Unya walay mga inconsistencies. So therefore nawala ang gitawag og Vetus Latina. Og sa katapusan gitawag og konklusyon, mga sir og mga ma'am, kana nga panahon wala pa'y Protestante at the time. Kana nga panahon Katolikong Iglesia ang naa. Katolikong simbahan ang naa, gipanguluhan sa Santo Papa. Mao nang bisan pagkapila mo musulti nga gikan sa Hebrew, gikan sa gitawag og Vetus Latina, Katoliko ang naa diha. Wa mo'y labot. Mo'y labot. Bisan pagkapila niyo i-argue argue, wa mo'y labot ana nga panahon. Kay at that time, Katolikong Iglesia ang naa. At the same time, Katolikong Iglesia ang nasayod kung unsa ang tinuod ug unsa ang insakto nga gitawag og kining version or insakto nga mga ihap sa mga libro o insakto nga mga inspired written words nga diin gipasulat sa Dios sa mga iyang katawhan nga diin tuuhan nga mao ni ang sinulat nga pulong sa Dios. So, Katoliko lang na, kamo mo lawat timpilangan mo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, Sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ San II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chat, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.